Nana ko'y uwa? Kasi ka-date mo atong February 14. Ay, daghan. Ha? Daghan. Di mahiyap. Kisa man? 19 EJ na po'y gur-gur gamay. Pero ang gur ako lang dubi. Hala, kisa may gibet atong duha. Ay, ang katong teenager mo akong banabana. Mo'y pinaka-bet, Jude. Correct. Hala, no? Di pwede. Pwede, oy. Nga ang gore? Ha? Ang gore-gore? Padapin. Saan na gur pa ito ng nota? Ay, wag. Limingaw man ko ni mo. Isa na kagikan. Nanin ba? Sige no. Ala, bongga. Nadyo kay mga panggad every anak. Oo. You have time for thanking and praising God. Even, Depende na sige no sa ihatag grasya. hala, oy, kabutan, Jude, oy.